Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreakan ng usa ka random gihapon nga video na atong nakita gihapon sa pag-swipe nato sa atong dashboard bali sa YouTube. Kini nga tao, ang pangalan niya ani mao si RG Bin Kabil. Ang iyang pagkakabiran karon mao ang When I Look at You. Nindot po nga kanta po sa mga love songs balad bali ba. Tanaw na to kung unsa ang iyang pagkabat bali aning kanta. Nindot po yun. Okay? Sige. Sa mga bago din nga wala pa naka-subscribe, so ganahan mo sa atong video karon, subscribe na mo para ma-notify mo sa sunod nga video nga ating upload. Like na lang po para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ani. Okay? Sige. Di na ta magdugay, magsugod na. Sugod na ta. Guwapo sab. Everybody needs a song. Beautiful melody. Okay. Spend the night alone. Guwapo. 'Cause there is no guarantee. But this life is Grabe quality ang iyong tingog mo. Ay glass ro ba? Wow, pasang kayo. Magantahay gid siguro ni. Sa kini pangutana na to ba kung kini siya mangantahan ba kini siya daan o nabalighaan ni siya banda. Nindot kayo, nindot tingog yun. Murag mangantahan siguro ni. O di kaya ako i-comment niyo kung mangantahan na ba kini siya o na ba siya banda. Okay? Sige. Adayon ta. Guwapo kay. Sekarang to kamay. Okay. Nindot yung quality kasi yung tingog ito eh. Asa man sila dagay tao po nagtanaw ko po. Makantara siguro ni siya ba?
Di ba sa atong madungog sa iyang kanta o sa iyang tingog bali, grabe kanindot kayo, murag tanaw gid na ako mangantahay na gyud ni siya. Oo. Basin bakao nakadaog na ni apil na siya mga contest mga kuan ba. Sa singing contest bali o ibutang ta sa tawag na tanghalan baka deha mga yunana gali kuan sa TV gali. Basin. Okay. Quality sa iyang tingog gwapo kayo. Padayon ta ha. Oh, grabe yun. Thank you so much po. Okay. Galing mo naman. Okay kayo. Okay. Dungog na po na to. Abi ka nindot kay tingog nga bata eh. Commentin nyo bi kung mangantahay begini siya kay huwag niya akong usag nga kuan kay nindot magigayo. Nindot na kay sig tingog. Quality sa iyang tingog. Grabe ka nindot. Vibrato. Grabe ka nindot kayo. So, napag yung mga sa pagkanta niya na mga kulot-kulot gali o mga ano ba, mga adlib-adlib sa iyong pagkanta ba. Oo, nindot kayo. So, kining kanta, murag lisod kayo ni, taas po ni kayo. Pero sa iyaw, kaya kayo. Bisag, kuha na siya, pero kuha gapon. Di ba? Nindot kayo. Naging grabe yung talent, mga talented kayong mga singer dre sa ato. Dre sa Pilipinas yun. Nawa pagigingog na discover o abot lang kapag lagi siya kung naanabahagi ni siya banda o kuan kay wa na swipe magihapon ko ani sa akong dashboard gihapon nga nakita na ko siya na akong ginindutan ko akong kay nindot din si tingog di ba o dungog man ninyo o sa inyo kasulti sa atong video karon pag grabe ka nindot kayo ang pagkantaan ng tawhana kinsay tagadiin ni siya wa matakakuan wa ang pagibutang dito sa title po sa video nga atong gitan-aw karon pagibutang tagadiin to siya o i-comment niyo kung nakailam mo ani o nakakuan mo ani nga bata ni okay sige o sa uban diha nga wa pa naka-subscribe sige ganahan mo sa atong video subscribe na hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong yan. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ibang mga tao nga wala pakitaan. Okay? Sige. Hindi na maglugay. Hangtod sa sunod, ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.